pagtubag gikan sa kahilagman nagto ako kanimo o Ginoo. Gikan sa kahilagman nagto ako kanimo Ginoo, Ginoo patalinghugi ang akong tingog. Abliha ang imong mga dunggan sa akong tingog nga nangamuyo. Gikan sa kahilagman nagto ako kanimo o Ginoo. Kung ikaw, Ginoo, magtimaan sa mga kalapasan, Ginoo kinsay makalahutay, apan diha kanimo ang pasaylo aron ikaw pagatahuron. Gikan sa kahilagman nagatuo ako kanimo o Ginoo. Nagasalig ako sa Ginoo, ang akong kalag nagasalig sa iyang pulong, labaw sa mga gwardya nga nagpaabot sa kadlawon sa akong kalag nagapaabot sa Ginoo. Gikan sa kahilagman nagatuo ako kanimo o Ginoo. Kay diha sa Ginoo ana ang kaluoy ug diha kaniya ang puno sa kaluwasan ug iyang luwason ang Israel sa tanan niyang mga kasalanan. Gikan sa kahilagman nagtuaw ako kanimo o Ginoo. Ang mga pulong mo o Ginoo mag-ingon unta sa among pagtuo o gagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasugo. Ang Ginoo manakanan. Manaw sa kanimo. Santos Ebanghelyo suala ni San Juan. Hinayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus nihat sa langit ug nagampo. Amahan gihatag mo sila kanako ug buot ko nga bisan asa ko adto sa sila aron makakita sila sa akong himaya. Ang himaya nga imong gihatag kanako kay nahigugma ka man kanako bisan sa wala pa buhata ang kalibutan. Amahan nga matarong ang kalibutan wala makailang kanimo. Kapanapit, makaila mo kanimo, kung kini sila nasayo na ikaw, nagpadala ka na ako. Ikaila ko ikaw kanila, kini, akong padayunon kabuhan. Aron mabatunan usab nila ang imong gugma alang kanako, magpuyo usab diha nila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw Dahil sa misa, mag-awit sa awit sa paghalo. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, timan sa mong gugma, sa gupa ug santusa. Kining panong, kining binog, ginama sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa among pangaliya, ihatag na kanamo o langit ng Amahan. Pagayso magamugamot ang inyong sakripisyo duwanta sa Dios mahal pagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaing paghimaya sa ngalan. Nagalang usab sa pranan niya Santos nga simbahan. Pagampog ita duwata Ginoo kining among halad alang ni Vincent Paul na among gihandom karon ang imong gugma magbugas unta sa tawhanon nga kaalaot ug basaylo sa iyang mga sala. Ini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Bayaw inyong mga kasing-kasing. Pagpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santo sumahan Dios at tunhay makagagahom sa tanan. Ang ibatarong ngayon magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Ibuhat mong tao tungod sa kayo, gisilutan tungod sa katarungan, iluwas tungod sa kaluoy pinagi ni Kristo among Ginoo.
ug Bos sa Abas Manghel mga Santos, nagawit kami sa usa ka awit sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos ang Ginoo, Dios sa kagahuman, kuno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usala sa kaitasan, dahil mo na naganhi sa ngalan sa Ginoo. Usala sa kaitasan. Santos gid ikaw ginatuburan sa tanang kasantos. Dalangin mo Espiritu, para magsantos ni mga gasa, para mahimo kini alang kanamo. Alawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagbasakit sa kaugalingon may kuha siya pan. Ipasalamat kanimo. Pipikas ug ihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-an. Kay ginimo ang akong lawas. Kay tugyan alang kanimo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa kalis pasalamat kanimo pag-usab mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon dawata kini ug panginom kamo tanan gikan ini kay ginimo ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan ang dugo ngay ula alang kaninyo kanas ng mga tao aron ang mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, tiningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip, angayan nga matubang ug walagad kanimo. Imuha kami ang mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo maghahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, mga mahingpit kami diya sa gugma, uban ni Leo, among Papa, ni Severo, among Obispo sa tanang kaparian. Hinumdumi ang imong anak si Vincent Paul, ay imong gitawag na kanimo gikan ining kinabuhia sa pagbunyag namatay sa Bani Kristo, ubanan ta sa uban kaniya. Hinumdumi sa mga among mga igsoon nga nangamatay, palaumon nga mabanhaw sila, o ang tanang nangamatay, diha sa imong kaluoy. Dadas silang tanan sa pagsunod sa kahayag sa imong naon. Tuloy kaming tanan, mga kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, Bani Maria, kinahan ulay sa Dios, Bani San Jose iyang bana, bas mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos. Nagatuman sa imong kabumuton latas sa katuigan. Man kanila mo ikaw nga daygon, amay ko nga himayaon, inahagi ni Jesucristo imong anak. Inahagi kaniya, ban kaniya, diha kaniya, ihataganha kanimo, makagagahong nga Amahan, diyas kay usa sa Espiritu Santo, tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagampo, samahan namo. Amahan namo, nakas sa mga langit, pagdayo ng imong ngalan, paabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, ni sa yuta, mahingon sa langit. Ang kalanon namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Masaylo kami sa among mga sala. Ingon nagpasaylo kami sa nakasala ka namo, dili mo kami tugyan sa panulay. Nanuwala sa kami sa daatan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami sa sala. Galayo sa tanang balaka, sabda nagapaabot kami ng malaumon, sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kayo mo ba naging harian, gahubugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Kaya tanaawa ang among mga sala kung dili ang pagsalig sa imong simbahan. Sino sa imong kapubuton, atagi kami sa imong kalinaw kahiusa, kamabuhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manakan ninyong tanan. Ibagita nato ang timaan sa atong panag-inig sunay.
Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa masala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa masala sa kalibutan, tatagay kami sa kalinaw. Kini mo ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Lagi dengan pasal Magete. Nanti sa amin nonang. Pinunoy ko naman. Pwede ko.